Uy, dam, nga naman ka diri, dam. Migo na ko ipamalihog sa imo amigo bay, pero irog-irog sa dito ka malingkod ko. Usa may pamalihog sa ako, Adam? Palihog tangtangan akong sinina bigo kay murag natilasan ko dito ba katul kaayo. Kalawgaw gining mga panulay o manungol gid sa kuha ba? Ikaw di ay tangtang ana, dam. Maglisod magud ko migo kay ug di ka okay ra pud. Nabi, sige na lang, bi. Kalawgawa ani eh. Kalawgaw mo, dinigiingon nila nga chocolate hill sa hinakpan. Sa kaon takabe. Para musmuwert itang akong pag day off karon sa akong pagpamasahiro. Basin pa di ay. Kita tadi hagdalaga nga seryoso. Kana higugmaon ta ba? Taman sa ginhawa. Pero dili ta angay mo asa pag-ayo. Kay mga babae karon tabla ra, nagipang-atay na sila. Mayra sa istorya. Mga hinampa kaya na sila. Inhale. Exhale. Grabe. Kutasag, binaktas. Oy, makakapoy maning di opa. Lima gagakla dito abot diri dapita. Dapat si bakla yung diri dapita, oh. Resulta na gini maglaglaag ta nga kita rang usa. Murag makalimot man taginhawa diri dapita. Pero sige lang. Bawion na to na isang silpi diha. Pangsin sa profile sa atong Facebook ba? Uy! Yawasa! Nice mo dahil diri dapita. Uy! Akalaw go, chocolate hills ba? Silpihan ko gani. Natanawan ako ni mga demonyo. Oh. Ini mga yawa ba? Bisag asa, magsirag sunod-sunod sa kuha. Ah, bahala mo dira eh. Bahala ka dirang bayhana ka. Total. Ang Christian nga tao, dili gyud ni magpatintal sa mga demonyo. Ganun break magpalain-lain ra ko. Oy, laki? Wala sila ang laki diri. Itumas sad anak niya oh. Maot pa jud kay gitsura. Kailangan ra ba ko na ko'y masakyan ron? Pero basin rider ang motor ang tawhana. Kay kalabanan ra ba sa itumon og maot og gitsura? Mga rider ng mga motor ana nila. Kitaan di ka sa kontrada. Syarog di ka maibog sa akong paa. TikTokan tani be? Ay, grabe ni mga tintas. Ah! Isayawan ko sa buing oh. Puting pa ah. Bahala ka dira. Uy, di ko magpatintal sa inyo. Ano sa day mo? Nagtuog matintal ko ninyo. Christian boy ni. Naunsa di ay mo. Ah. Kaputiag pa. Uy. Sus. Lord, please. Tabangi ko liguna nga akong baruganan, Lord. Tigliguna ko. Ayaw ko patintala, Lord. Ayaw ko itugot nga matinta, Lord. Ah, grabe. Puti juga ipaka pa. Ah, grabe. Lord, please. Ayaw ko patinta, Lord. Ayaw itugot nga makasala ko rong adlaw, Lord. Please lang. Please lang yun, Lord. Please. I-guide ko, Lord. Ah, grabe eh. Puti yun siya yun. Oh, sus. Kami ang manana oh. Ah, kasala na po niya akong mata, Lord. Please. Didmar man ko aning tawhana. Nahagit ko aning tawhana karon ka. Liguna ko. Uy, dam, nga naman ka diri, dam. Migo na ko ipamalihog sa imo amigo bay, pero irog-irog sa dito ka malingkod ko. Usa may mo ipamalihog sa ako, Adam? Palihog tangtangan akong sinina bigo kay murag natilasan ko dito ba katul kaayo. Kalawgaw gining mga panulay o manungol gid sa kuha ba? Ikaw di ay tangtang ana, dam. Maglisod magud ko migo kay di ka okay ra pud. Nabi, sige na lang di. Kalawgawa ani eh. Asa man natilasan anak ni ka? Dire gud dapit oh. Ani? Palihog daw kog los sa imong ulo. Kay ingon ko tong mga katigulangan nga mo na tambal. Nakalawgawa so. Doktor, hindi ko ani ron, bi. Sige na lang, bi. Ah,
Basta hands up ko ha, wala ako nang hilabot sa imo ha. Klaro na jud kayo nga makabakra jud ko ini. Kalawgaw ba aning trabaho? Dam, okay na ni Dam? Okay na migo. Migo na ako ihangyo sa imo ha ba? Ano sa pa mong yahyo sa ko, Adam? Di ba na kay motor pwede ko mo backride sa imo ha? Mubak-ride ka sa akong motor? Kalawgaw mo, naging siguro ni Gingon ba nga tadhana? Sige, kay ipaila-ilan lang punti ka sa akong mama o papa. Okay ra magkaka nga, mag-uyab ta. Way problema na. Tara. Mali na, Dam. Muna akong motor, Dam. Hala, mo ni mong motor? Mio? O, Dam, muna akong motor, Dam. Niyo, tanawa. Sinaw pa kaayo. Bagay kay ni nga ang kasa nimo. Na, ug mao ni magbulag na lang ta oy. Ganahan ra ba kog lalaki nga naka-reader? Ano man dahil migaw, nakamiyo ra ko. Maot mangud kami go. No nakamiyo ka, itong pajud ka ka. No tanawa o. Arang-arang unta atog naka-reader ka. Way bawa isimong naon ba? Na, grabe naman po kang manaway, Dam. Oy, pang personal naman kayo. Nasakit naman kayo na sa damdamin, Dam. Tapos isa pa jud migo ang nakamiyo, maot kaayo nya babairo pa jud kaayo. Da maglakaw na lang ko oy. Abi ni mga bae karon oh. Abi kay dili ready ra nga to motor, mag-book out ditso. Na, pagkalos-los ninyo. Mura ra ba pud mo dili flat kaayo.